Formal na nga gi-turnover ang unang low-rise building sa NHA gawas sa Metro Manila nga nahimutang sa Kadayawan Homes, Barangay Talumo Proper, Bangkal, Davao City. Dunay 640 units ang Madayaw Residences nga natukod sa 2.7 hektaryang luna nga propiedad sa gobyerno nga pwede nang mapuy-an sa di madugay. Madayaw Residences composed of 640 units with 16 buildings in a 2.7 hectares. So sa 2.7 hectares, meron tayong community facilities, meron tayong ABR, at saka nandito yung regional office ng Region 11. And we have also commercial area, we have also the proposed covered court, and all the roads are concrete, underground drainage, and with power and water utilities. 1,700 ka mga aplikante ang mi-apply sa pabalay sa NHA, apan 640 lang ang kwalipikado. Usa sa mga ikapasigarbo sa National Housing Authority o sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kining nindot og hamugaway nga Madayaw Residences dinhi sa syudad. Ginalantaw sab karon sa NHA nga ugaling daghan ang magka-interes sa Madayaw Residences dinhi sa syudad. Plano sa NHA nga mangita og laing luna aron magtukod og laing proyekto nga Madayaw Residences Phase 2. Ang qualification po dito, ang basic is government employees housing, LGUs, province, municipalities are welcome here. So meron din tayong uniform men. Also, bago lang namin inopen yung overseas OFW na pwede na rin sila makaabil. Pagdating ko dito, around 1,500. So ngayon, naging 1,700 na mga applicants natin. So our beneficiary is only 640. With regards of the limitation, talagang 640 units lang ang na-generate natin dito sa 2.7 hectares. Anyway, sa sinabi ni GM John Escalada, kung may demand, so we will find Madayaw Residences Phase 2. Ang Madayaw Residences dunay duha ka modelo. Sama niining 42 square meters nga unit nga dunay duha ka kwarto, comfort og laundry room, living ug kitchen area. Hapsay ang dapit ug siguradong komportable ang imong pagpuyo. Ang Madayaw Residences usa ka proyektong pabalay ni Pangulong Duterte alang sa mga empleyado sa gobyerno, OFW, ingon man mga uniformed personnel sama sa AFP, PNP, Bucor, BGMP, BFP, Coast Guard ug Philippine Navy ubos sa National Housing Authority's Government Employees Housing Program. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.